Maayong buntag, kumusta? Og karon, medyo ito magklaro. Lagi kay kadlawon pa man karon, no? Kay panibagong adlaw na sab sa to ang joyride, no? Og katong last time didto ta sa may Dapitan City. Og natos mga 290 plus, no, kilometers. But this time mas layo pa man din Okay, tiaw mo ka ng Digo City. Ang atong adtuan. Unya nakapa full tank na ta. Almost 1,900 pod ang ato ang natubil. Nya base diri sa tong check diri sa Waze, no, nga sikat maganing kuan, no, kaning partner sa mga biyahedor. Naa sa mga 365 kilometers, no. Nya ang oras karon alas 3:08 buntag. Nya moabot daw ta base diri sa monitor na raw alas 10:15 buntag, no. So alas 3:08 kadlawon, alas 10:15 sa buntag ta makaabot to. Medyo taas gini nga biyahe. Promote lang kay hinir man tang padagan, no. Sige, uban-uban ta. Bira. Time check na to sa 4:27, no, sa kadlawon og nanata diring Dapitas may quarantinas. Nata karon, no, diring Dapitas may atungan bridge, no, diring Dapitas may impasupong Bukidnon. Subot pasabot nga dula na ta, no, diri sa may Malaybalay City. Atong oras alas 5:26 buntag. Medyo taas na gyud ang atong biyahe pero sige, kumbati lang gyapon. Og karon, no, nanata sa may sentro sa Malaybalay City. Sa atong oras sa 5:48 no, sa buntag. Nakaganina naggas sumikat ta dito sa Cagayan de Oro. Alas 3 pa man to. Subot pasabot ang atong dinaganan. Pang Disney Princess. Ito pero sige lang. Taas-taas lang oras ato maninggi pagandaman sab. No, para pod lugar nga di kita mataranta. Maabot ra gyapon ta. Hini lang. Sige pala ta kay Digo City pa bini ang biyahe. No, tiyaw mo kana. Digo City abe mo gud nako nga kanang Digos before Davao, no, at least Davao lo dagatuan ay naon sa sobra pa mis Davao. Hey, pero sige lang, bumbati rin ta. Bira. Og karon, no, nanata diring Dapitas may Valencia City, Bukidnon. Atong oras 6:25 nas buntag. I don't know kung unsa ta oras gyud pag-abot ditong Dapitas may Digo City considering, no, nga hining Valencia og Cagayan de Oro dool ra gyud tani but more than 3 hours, no, ang atong nahimong biyahe. Lagi kay Disney Princess nga dinaganan, no? Pero sige lang, kumbati gyapon ta. Og karon, no, dito tagi sa may kuan Quezon, but pasalamat ta na ay mga enforcer. I don't know murag barangay police ba sila, no, nga ilatag gi-guide kay lagi naidaot nga dalan, no, dito sa may naguba sa Quezon. So ngita taglain dalan para makaabot tag Davao din dahos tag Digos. So balik ta kay lagi atong nakita din Baya San Fernando, Bukidnon ta. Try ta ni, no, murag gyapon ning GOong ba. Sige, dahil atong GOong kay walay direksyon. Bakini ato gapangita tag direksyon. Basta makaabot lang ta sa target nato nga area. Ano punong ta diri pagkabatsada pos view diri Dapitas may Valencia City, Bukidnon. Sige, maing buntag niyo dia sa Valencia City, Bukidnon. Sama sa naandan hapit ka punta diaw sa Jollibee. Ginagmay lang. Basta lang gid nga natay masulod sa tuntian. Okay, layo-layo pa dito ang biyahe. Naigiingon nga ta kabalo, no? Kay first time niya to again. Although San Fernando, diya ta 9 months ta diya nag-stay, no? But sa tumakaigsod ng mga matig salog. Labi na silang badya, na sila dato bungbong. Init pa kayo, ma'am. Og init pa kayo. Dagan kita gagala diya sa San Fernando. Pero lagi layo pa ni San Fernando to again. Layo pa kay Davao City ni. Human sa Davao, daw sa dito sa may Digos City. Sige, no, mo ni ang area. Siguro familiar ra, no. Og hunong sa ta, no, diring Dapitas sa actually Valencia pa gyud ni, no, nga area para magkaunta. Kaon sa ta kay layo para ba? Layo para ba tong biyahe? Og karon nanata, no, diring Dapitas may sentro sa San Fernando, Bukidnon, no, morning kada medyo dool ra ba medyo dool ra man ni San Fernando.
basta kay layo ang atong target nga destination, no? Kaya ato niagi medyo layo-layo man eh, no? Karon na duol na naraw kada man ilang munisipyo. San Fernando Bukidnon ang napoy lang municipal police station. So atong oras alas 8:16, no, sa buntag. Alas 3 pa ta nagsugod og biyahe. Nya karon tungod lagi kay katong nagkuba tong dalan dito sa may Quezon, no, mo nang ta mag-expect nga dire dita mo agi sa San Fernando. Indot po Felix nga mag-agi punta dire, no, kung asa sad nga lugar nga nagtundo sab nato og daghang mga kasayuran sa kinabuhi. Sige, padayon ta. Usa po dis ka nindot, no, labi na diring dapitas may San Fernando Bukidnon. Nga view mas kabukiran o kini kaning humayana at karon mura og harvest ng buwan, no? So sige, magpadayon ta. O nanata, no, diring dapitas may kapalong no di diring area. Alas 8:57 na sa buntag. Og lagi atong sabtan nga medyo layo pagitong Davao, no, pero kupati ya po. Og karon, no, nakakita na ta og signage dito na welcome to Davao del Norte. So mura og mao ni kitingan niya atong dalan. Na sige, padayon ta kay damo po yung mga padulog sa bito. Ni ganiya gikulbaan ta kay kanong usab niya atong giagian nga Dictor Bugo Tamas may kuan, no, Kalagangan. Dictor ko kay 9 months ko dito. No. But moto 2016 2017 pa to nya. First time ta nakalaos dire. Kay mo lang istorya nga ako ni dalan dire pa sa Davao lagi. May atong gisulayan karong mga panahon na. Sige, magpadayon ta. Og karon, no, nanata din sa may gabuyan. Nanata nabasahan ka ganiya nga kapalong. Pero ang oras na to alas 10:37 na sa tak. No, grabe. Alas 3 na nanukad ka ganiya. No, dito sa may Dakbayans ka Oro. Nya karon nanata din alas 10 na kapin. Unta kung wala ta mo sipyat, no, o wala lang nagubaw ta Quezon, wa gyud tay problema, no, kay gani base sa Waze, no, maabot unta ta dito balas 10 na 45, no, so nalaon ta sa kuan, no, ang kulang mga 8 minutos lang unta kaabot na unta ta dito sa Digo City. But lagi siguro ang estimate pod ni Waze pod nga kusog tang padagan hinira man ta. Disney Princess nga dinaganan ba. Bitaw, sige. So padayon gyapon ta, no, muna giingon lagi nga malayo pa pero malayo na. Sige padayon kita. Napunta ni, no, matod pa nila, layo pa daw kuno kayo. Davao City layo pa daw din kay Kapalong ta, natas Kapalong karon. Muna nga murag mao na magini pasara tay first time nga lugar nga nahaan. Ingani gid atong ka-experience, no. Kagawala ta ba. Saon mga naatay Google kaning Waze pero nawa mag-signal ta tong giagian. So mo ni ang area. Sige lang, basta na dalan. Pira ta. Nakakita na tawag signage dito, no, nga Asuncion, no? Asuncion, ambot lang. Asa na ba ni? Basta kay labi na katong mga taga Davao City o taga Digo City, no? Makamo may naswito asa na ba ning napita ni nga magyanihan. Pero sige lang gyapon, padayon lang gyapon no? Unta nga makaabot gid mi sa mong destinasyon, no? Lagi kay kung maslip ang chicken dito mga alas 2 sa hapon, nya atong oras alas 10:57 kaya pa matigalin mag Las Vegas. Tay nakita, no, nga signage nga nanatas Panabo City. Ini murag aduol atas kamotoran. So morning area. Labi na tos mga swito, no, diring lugar kamura gyud nakabaluan kung duol na gid mas Digos og dayo pa. Sige lang.
comment lang mo diha para po nga next time at least maswito po ta pinagi po sa inyong mga tambag na nakita nga signage no nga Davao City. So ano naman din sa Davao no, sabi na tong mga taga Davao Asano tabulo pa? og karon atong oras no 12:34 na sa hapon but naapagyapunta ning eryahan eh. In 4.5 kilometers, turn left on Eagle Land Drive. Asa ba ning napitan eh? Sige lang, sunod rin punta ni. Atong oras sa 12:48 na no, sa hapon o nata di ring area ha. Ambot ni si Wiz og diri mo daw mimawagi daw. Ambot ganahan sa diri mawagi. So sunod ra pud mi aneg Santa mao na lang tani, mao na kita ning dalan, no? Padulong dito sa may Digos sa Continue straight for 8 minutes to 1 on MacArthur Highway. Continue lang daw. Finally, no, nanagita sa Digos atong oras 1:45 sa hapon na og pero lagi no pasaka pa ato ang rombo kay dito man ta sa Villa Recurso no muna ang atuan sa may barangay Kapatagan og man area. Sige padayon ta. Grabe kini kabadlongon ni si Vizo tan-awar kini dalan gipagi sa mga palungbo yung mga sakyanan dire naman may gipaagi noon paita ambot kalibunan naman eh. Bugoy-bugoy ka Wiza. Patura simple pa. No. Nawa ayang mapo. Ako sa babag-focus. Tulba kay ni nga dalan kay at least arang-arang na ni karon. Unlike kaganiha nga mura og ambot. Mura matag manguag arawan. Matag manguag arawan kaganiha. Nagasakyanan ba sa kulba sa gayo. Pero ganiyo para lang 1.2 kilometers kaniya kay 5 kilometers mo to. Umantagi paagi no atong kalibunan. Kalau is Ginoo. Nindot natong dalan ron, no? So mo ni. Pero mo lagi ingon pod niya nga matot pa ni Waze nga badungon. Kuando ko 30 minutes pa. Kagrabe sige ning Waze nga. Bugal-bugal maning imo ha. Ito, ramadayon, gyapon ta, kumbate. Og kara tong oras, no, alas 2:55 na sa hapon. Og finally, hapit sa 12 ka oras tong biyahe, no? Naana gyud ta sa to ang kaning anahan, no, ang Villa Recurso dinis may barangay Kapatagan. Dakbayan sa Digos City, arrive na sa destination. Sige, ang sulod niya na mahalag bro tagi papangitag arawan ganiha kay agitag kalibunan pero nanaw okay wapo kayo ato na Villa Recurso sakto. So kini ha inyong mas makita ang sulod na sa sunod dato nga video. Salamat kasi yung pagban punta dalingaw gyapon mo no bahalag gadugay tayo kaabot. Daghang salamat ta. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.